Matats, nangay ko kilawon gitagaan ko. Dara. Di na ko musaka kay mabasa ko. Dara, achip na kay Matats. Ay, salamat! Oh, nanatay kinilaw. Relax lang, Matats ha, kay tirawon ta ni ron. Matats, ato tilawan, sila sa ning bagong dunggo baka nang presko pitong bulinaw. Kaniya pa ning kadlawan, mga tats, mga alas 3 sa kuwa. Achop kay mga tats. Kanang bangka, mga tats, oh, muna nang hatag oh. Kuha siguro ng mga 300 kilos. Pagkaswerte ha. Kami jud kilawon, matas, ang mga bagong kuha god. Pwede na may lamas-lamas, matas. Mura na si Boy Kilaw ano, matas. Dagan man nga dagan matas, wa ko mo duol kay torno-torno ba. Ang uban na ni matas, bularon ako. May na yung mga followers na ako nangayo. Pagbulad. So ako nang bularon kay hatag na ko sila ha. Ang uban, tortahon. Pero bago na to tortahon, matas, ato sa tirahon. Ipil na to sa kalami, matas. Wala mo gidunggo, mga tas, pila ra ka bangka ba niya. Pino pa mga kuha. Wala taon ni. So ayaw akong ipangayuan, mga tas, ako ng kampi. Usahay man god, pag wala siya, muduol siya sa kuha. Mangayo pa siya sa kuha. Ana lang god, matas, puli-puli ba. Gipantik lang ko, di ba? Magdinalo mo ko diri, matas, way mo atag nimo. Kinahanglan mangatag ko ka para pohon nga ikay wala, mangayo ka, tagaan ko kanila. Ingani ni mga diskarte sa mga libor diri. Baka na uban nga dalo, mga tats. Di na ko mangayo ana, kapoy na kayo, maulawan ba ta? Di ba? Kita nila yung maglikay. Sobra na kulok ba niyo matas ba? Sila man adlaw eh. Mga matas, pinangayo namin ini, kita pa mo ganiyan no. Na. Basta matagunon ka, matas, ang grasya mo balik yun na si mo ha. Dala ng hatag, matas, ato ang amigo. Ano mo pagkuha sa ulo? No. Paulaw lang siya, matats. Matats, ato na ipuso, matats. Oh, napuy tamban di oh. Ato na ipuso ni kay natetagan. Pero may views mo niya. Na. Hindi na. Dalon sa balay, matats, kay dito na to natirahon. Matats, basin na ta. Kay nakasudan naman ta. Pila ra gud, matats eh. Share share lang gud, darat na sud naman tats. Eh. Ana lang gud, matats. At least nakalibre na tagsudan, di ba? Unya, mo lang to. Thanks.